Insay mo atiman. Ako na po. Patiman ba ko sa inyo ah? Kanang tuba pa. Layo na sa sakit. Pero doon na sa igit. Papa na ubog. Bantay na yun. Saan man na yung mga siyap? Kaya man na yung gumutan ni Dire? Saan man niyo? Pangipusa ni Dire? Wak man pangipusa ni Dire? Saan man? Lagot ko ninyo ang trabaho Dire ba? Na mag-ayaw Dire yung kuson? Usa man ka pa. Magwain man ka. Ay, Ding! Saan? Mauli ra mga mahubog. Anong hubog-hubog ni mo pa? Gipalit pa man ani mong sudan. Nabusog pa ang tami. Ay sos! Tila ninyo! Ay kong tudlo-tudloig mga unsay akong buhaton. Ay kabalo ko unsay akong ginabuhat. Ayaw gusto ko pa. Kung sa'yo ako si Mua. Ate mo! May masakit ka ba? Insay mo atiman. Ako na po. Kuyawa ko niyo mo manunte. Nga naman di ay. Magpatiman ba ko sa inyo ha? Bantay bito ka pa ha? Di ko patiman sa inyo ha. Masakit ko. Ha? Sa ako ang barkada ko magpatiman. Kay sila mo ako ang mga kalipay. Tamo, pasagti ko ninyo. Yatis mo. Pakialaman ba ninyo na ako ang trabaho na ko? Kalipay man ako ni. Ay ko niyo pakialami ba kayo? Kalipay man ako ni. Kalipay na ako ni. Di ko patiman sa inyo ha. Kanang tuba pa. Layo na sa sakit. Pero doon na sa igit. Tanawat at taon. Too ka. Doon sa higit. Oh shit! Ning! Kita sendiri. Kaikiton ko din. Mau na pa, pagbat nun. Hinan, bitote ka. Agto sa imong barkada pa. Dito mga ayong tabang. Kaigit-igit lagi.